Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Ganong mangita man siyang idana nga, gabi nam karon. Ambot lang. Ay, ako, Ayo. duda ko alang tawhana ba? Murag laing din si tuyong idana da. Ato si dana ko. O ayaw pagawa siya, kaya ko rin atubang ng animal dako. Ayaw magpalkan si pulduhap na. Pagkan siguro tao, blagor ko, kikito ko lang liog ng lagom kayo. Binaba ko niya tumangon. Pasikati ko. Tural. Ayaw kalimot sa pinuti ha. Aso sabi, wadi kong tali pinotay. Wako madlok na niya. Now, unsa yato ni mo ron eh? May gabi na, Naipuldo. Kining laba si Idana, noy? Ano, ngita mo kang idana. Gabi naman kanda ko. Kuan, nalanta ko importanteng isulti niya ba? Mula kay. Unsa mo importante ang isulti mo niya. Basta, noy. Siya rin ako sultihan. Doon naragod. Bidab, naguro kikito na ng bulo-bulo. Di ba ubagi mong asawang niya karon din eh? Kuan, awo. Nibaw, nga niya ako sa inyo ron. Nga makisogo ka niya, ayaw pa niyon ka din eh? Naipuldo, si Idana kung to yun, noy. Pwede pag ako sa mistorya kadiyot? Di may mo. Ha? Anong di man, noy? Di lagi may mo. Di may mo kay minyo na ka. Ikadwa sad, nalimot ka sa imong gimo niya. Noy. Huwag mo'y labot na na mga isyu, ha? Musa may labot. Taro na, kito na rin, liog lagom. Ayaw pagsultik ingunan na ron eh, dakong daglago di kurunab. Dakong may kakatraso na mo. So may kontraso ninyo. Ay nila pagdagagpungta na. Kung di ka gusto kasamok, ayaw may istorbuwa. Dine, ha? O di may gusto nga, imong samok-samokon ang malinaw na mong pagpuyo ni Dana Dinay. Basta, kaila sa ba ninyong nulti, eh? Mura na mamug skinsa. Yatira, mulaki. Unsa man, mupawa ka Dinay. O akong tawagos Nelson. Anong kapilong ni Mos Nelson? Mulagay. Usbo na ko, ha? Tawgo na ko, Nelson, paibaw na ko. Ang imong asawa nga, niya ka Dinay. Unsa man, mupawa ka Dinay. Ja, Mayra kay Bilayas dayon. mulagay. Ako masang giulga nga, paibawon ko na ko Leslie, nga niya sa Dinay. Unsa magiday tuyo ato tawhana ni mo idana? Naambot lang tiya, uy. Malagi. Sige na bitaw na siya og anhi din, eh. Mulagay. Kaya nga no, magsambok na sa ni mo? Ha? So, mura man og nabuang na sa Ronnie tiyo. Nalisuan na siguro na siya siyang pangisip. Pistilan. Oy, dyan na. Ayaw yung tubay atong tawana. Kung ang iyang toyo, mura pagsamok-samok ni mo, pagtawag og pulis, ipadakop tong tawana. Parang tagam to. Kabagag naong niya gud. Muna. Minyo na siyang dako na magigat-igat siya ni mo idana? Baga pa sa lubot. Sa tinuod Ita, lang deka. tiya, iyo, nahablog ko anong Ronnie ay. Kay, may ani na siya itong isang adlaw. No. O kunuhay, nangayo siya na ko og pasaylo. Mulagay. Ayaw na lang yutaan ng estela na kabuang lagi na ni Ronnie. Angay din na siyang isumbong siyang asawa ro makatilaw na siyang tagam. Mulagay. Sultihan yun na si Juan Silas Nelson o si Sir Piping. Kaya tanawon ta kung nun sa ilang reaksyon nga naa sila'y umagad nga bumbuang. Naibaw na ba na sila Nelson nga kana si Ronnie imong pamanhunon ka ni Adto idana? Wa ko masulti anak nila tiya. Og usa pa, dili na kinahanglan nga may bahaw sila. Si Leslie noon may bahaw na sa among kaagi ni Ronnie. Mulagay. Kwan, angay sa Diyon nga may bawo sila si Nelson. Ano ba nga, malarma sila ba nga, kwanggol rin ang tawana? Ayaw lang tiyo, uy. Di na ko gusto og gubot. Total,
kanang gibuhat ni Ronnie ron. Musumbalik raman gyapon na niya ang tanan. Mao lagi mo lagi. Kabaga ginog daong ang tawhana no. Baga pa siya lubot. Nga, kita ba lagi day ka? Sige makagbalik anak, kita ka sa lubot. Ano sabihan na siya? Kumpara na ko na yung lubot o kanyang naong. Kit mo gani nakakita gyud ka. Grabe daw wag gina siya mauwaw siya kaugalingon sa. Nang hantok siya ng dakog ngabil nga si Leslie unya karon magsamok-samok na sad sa dimo. Ayaw gyud patontoan na ida na. Di sab gyud na mahitabo diri nako tiya. Mao lagi, mo lagi. Naibaw na si Ronnie ni anak nga di gyud ko gustong pinuang. Mao yun. Ayaw. Maya naman. Ako yun niya na sultihan sa si Nelson ba na na? Bitaw, Awa lagi. bitaw. Ay, ayaw lang tiyo uy. Oh, man naman day. Hangyo lang ko nga ayaw lagsulti sila si Nelson. Kay lisod na kaayo nga mahimo sa ng isyu ng mga butanga. Mao lagi. Kunya ug magsige na sagsamok din eh. Masinog, ako na niya na siyang may nakabidab. Sus na ba akong kumurib? Sagdi lang Tapsingan siya ni tiyo. paig ko siya ni bawa niya. Sagdi lang gyud Ibaid, tiyo ibaid ha. Basta ayaw lang gyud ninyo sulti sila si Nelson. Unya pa, nahatag na nila ang tanang files? Gihatag na ni attorney ang files. Og palihog ko, ato si Direktor Ponce, aron ma-clarify nato ang tanan. Kung takdo ba ang tanang dokumento nga atong gihuptan karon? Sige pa. Ako rin bahala ng tanan. Mulakaw ko karon dayon aron nga ato nang ipa-verify ang tanan. Tawagi ko kung unsay update. Okay pa. Wait problema. May bawaan gini nato karong adlaw. Diin man kagabi nga kalit naman sa kang nawa. Dito ko gikas lang Joshua. Ay, naragumigis gutag kadiyot. Pero may balik ko sa dayon ko. Sa sunod, pahibaw asad ko kung asa ka mulakaw. Nag-text mo ko nimo. Oh, gano'n mo text pa man ka, ano man ko din eh. Ay, ni pahuway manggug ka mo. Wala ti katugawa. Today. Doon na ko isulti nimo. Unsa man? Doon ay gisulti si Joshua nako. Nga kuno si Nelson magpunay og adto silang idana. Unya magdagbuwak. Unsa? Buwak? Oh. Nagduda ko nga ang imong igsuon nangulitaw na ni Dana. Mao ba? O lagi. Uba ka ha. Basinog managtrato na silang duha. Uy, simbak ko ka diha. Ha? Ka-cheap good ni Nelson kung mauna. Si Edana giyang gipili? Gisultihan kita ka ini kaya ron makabantay na tasunahan. Delikado man ang inguna ni. Simbakog si Dana gyud mo ipilion ni Nelson. Amo samot kapiki nga tong sitwasyon ini. Delikado og mas paboran pa og samot ni Papa Piping kini sila si Nelson ug si Dana, di ba? Dili ko musugot, ana. Kung tinuod man ang balita, una gyud kong mubabag. Bitaw, babagi gyud. Ayaw pagsugot nga si Nelson mo pili ni Dana. Kay wala ang kansihon kita ini. Akong sultihan si Papa ni Ana, Hana. Kada kong kauwawan, ana, nga mamunit lang siyag basura. Klaro wa una. Mahimog una ni mong istoryaw si Nelson. Palikaya siya na ng idana. Bisit ra ba kay itong tawhan akong istoryahon? Makalagot kita ko igsuon, oy. Mao gani, tambagi lang sa siminayo. Sultihin nga di maayo nga si Dana mo iyang pilion. Sagdi lang. Ako raw niyang istoryahan si Nelson bahin, ana. Kung dili siya maminaw na ako, si Papa mo ako istoryahon. Pero ano ko pangutan agad, kung makapugong ba ang imong amahan ni Nelson, kung kinsa iyang pilion? Sultihan gina ko sila nga dili angay nga si Edana mo ipilion ni Nelson. Pero sao lagi? Di pa ubiyata nga nakauyon kay sila ni Dana? Labi na gyud ang imong amahan. Aw, akong ingnon si Papa nga mas angayan si Nelson para ni Maricar. Kisa mo na sa Maricar. Ako nang barkada kani adto nga nahimo sad nga suod ni Nelson. Nagtuo naman gani ko nga uyab na silang duha kani adto. Og mismo si Maricar, misulti na ko nga tunay na nahitabo nila kani adto ni Nelson. Usa? Maong sayo na kayo na, Han. Daghan tag mahimo nga mapugna nato si Nelson nga dili mailad ni Idana. Kining unsa man ang gusto nimong isulti nako, Leopoldo? Mo lagi. Kuan ba, bads. Sekreto ra ni nato.
Ayaw lang yung pagsabag ang bisan kinsa ba? Ah, sige na. Kisultihi ko. Kung babae man ni Ronnie God. Ronnie? Ronnie ba, Ronnie? Ronnie. Nga naman malis Ronnie no eh. Abi na mo, Bads. Kanas Ronnie. Ronnie. Oh, Ronnie ba, Ronnie? Magpunay nagsikreto og anhe din eh. Unya si Idana mo iyang sa mukon. Oo, sabay tuyo niyang idana. Sagbata ni mo surprise. Kuyawan na sad. Ako, Pauls, no? Pauls naman, Bads. Paminawad siya. Musulti lang yung ko ni Most Tinawal, Bads. Ikaw lagi ako sultihanan eh. Pero ayaw na ipanabi ni Nelson, nila Nelson ba? Kay gano man di, Noy. Ang tinuod, Bads. Kanas Ronnie, kasluno na kanyadto ni Dana. Ausa! Ay, ayaw na nisudlot sa mata. Ayaw lang. Tinood ka, Noy, pulo. Ayawan ta ni Moy. Mo lagi na, Bads. Doon na, Bads. Pero, ang kasal good, Bads, wa madayon. Tungos kabuhang ni Ronnie. Yay! Mudak ko na isyuhan nila. Dako na isyuha. May mo bag imo konsultihan sa tanang detalye na, ha, Noy? Ay, konsultihan na ka, palabig siga yung mata, matagak na ba? Yan ay, ay, sa laom manggahan, Bads. Manggahan. Konsultihan na ka, tanang yung nitabo. Nelson, Oh, Leslie, unsa na? dito na kagikan sa opisina ni Director Ponce? Oh, dito na ko. O niya, ang sa balita? May problema? Mutawag ra nako si Sir Ponce Ugma. Mahibawan niya nato kung wa ba'y mga kakulian. Sigurado ko nga wag kita issue. Kaya wag na may tabo nga natin problema sa atong mga taxes. Oh, pabuton lang nato ang investigasyon ining isyu ha. Correct. Tanaw na unya na nato. Og tuod, doon na kayo laing toyo nimo. Unsa? Unsa man katinuod ding balitaangan nangulitaw man kuno kani Idana? Ha? Oh, diin ko ka ng balita ah. Naunsa man ka uy? Nganong tabagon man ko nimo pangutana sa kung gipangutana nimo? Di na nimo business, Leslie. May katungod kung mahibaw, Nelson. Unsaon naman lang si Maricar ini? Unsay Maricar? Ayaw na lang gud ta, Nelson. Nagtuo ka nga wa ko mahibaw sa tanang sekreto ninyo ni Maricar. Sorry na lang ka, Nelson. Dili ka mahimong magbinuang og mga babae. Og usa pa, dili bagay nimo si Idana. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!